Okay. Dapat sunod. Disinggit man itong Norwegian. Give us more, give us more. So akong gibon nagkanta. Kanta ang Norwegian. I young woman, she married to an old Norwegian. They got glimpse during bedtime because his organ will not stand. Akong giingnan mo gan, you want more? No more, no more, no more. Alright, may gala. O niya, kay gusto mo kanta. Naikanta nga, gusto na ko maka-appeal mo niya ni. Labi na si Mr. Loloy Bugas. Okay? Kining kanta may gala o mangita ka ni mo love song kadaghanan mo nung matod nila, ang mo dungog, usahay, matod mo. Kini kama mo ni kanta pero panagsaran yung madunggan. So ako kining kantahon, i-share na ko ninyo, pwede mo kanta. Ha? Okay? O, play na. Sige. Hapit na na. Ito. Lugay-lugay lang tingog. Okay. The title is Gugma. Kaya ba magbusang gugma? Love. Imong mahalon, way laing kundi ako. Sabay hinungdan nga imong gitalikdan unsay kasalanan nga nabuhat ko. Pasalot na ka, Max. Kailan pa ka na, Max? Nagkasakit sa aeroplano. Padre Roman. Tuwang nagyun ka, Max. Maghilak ako ba't yaman at supo maghilak ako. Pau! Nga sukong indugan hangtod sa luganan. Uy, ayun ka mga tay ka naman. Hilak ako. Okay. Salamat sa mitabang ugta. Okay. Basig ikapoy na mo. Dala ko istorya may gala daghang mga unsa man nas maksurban. Gamay pa ko daan na nas maksurban. Ana nako pila may edad may galang akong edad 35 kapin. 35 kapin pa ko dai. 35 kapin pa ka. Pila may kapin? Ko 35 pod. Nya may gala kani adto may gala. Akong barter katos Yoyoy Bilyame. Kaya nila mo Yoyoy? Katos Yoyoy Bilyame, ako jutong kumpare, kay mo man to'y nagkugos na ako sa bunyag. Unya niya itong 1976, nagsamot mi ka kumpare sa Yoyoy, kay nakita ako sa Quiapo, niya itong mis bangkiruhan sa Davao. Diyan na siya among gikugos nga GRO. Nagpuli-puli kugos si Yoyoy ito, hanto na buntag. Mo nang nisamot mi pagkakumpare. Niya itong tuig may gala, 1972 ba to? O yan, nakita na ko si Yoyoy sa Quiapo, akong gitawag ko, pre, dali. Unsa man pre, dali nga rin. Unsa lagi mong toyo, pre. Ingko mo ito ta sa Aranita Coliseum. Mag-unsa matanga to, pre. Ingko na issue sa mga artista. Mga pinta basig, makwanta, ma-discover, mahimutang artista. Sige, pre. So dito mix Yoyoy. Pagsuna mo ito sa Aranita Coliseum, nagpalista rin itong ng lista ng Tagalog. Iyo itong Tagalog. Taga saan kayo? Mga Bisaya kami, sir. Ako, sir, Cebu. Siya, sir, Bohol. Matagal na kayo rito. Mausa ka tuig ni, sir. Sa anong tuig? Kung saan sa tuig? Tinagalog sa tuig. Yoyoy. Taon. Sir, mutaon namin duha, sir. Ano? Mutaon namin duha.
Ingon tong, o sige, mutaon kayo. Sa likod lang kayo, unahin natin ating superstar. So, giuna si Nora Honor. Mga kaibigan, Nora Honor, ang mga tiguang babae, "Hi, Nora! Nora, nandito kami sa tabi. Ano kayo dyan? Mga Noranians kami dito." Unya, human, ingon, sunod, Vilma Santos, guwas Vilma, wala pa magpantis Vilma, bata pa man Vilma yun. Yan, Vilma. Yun. Vilma Santos, ingon sa mga tiguang, "Hi, Vilma, mga fans mo kami dito." Doon lang may Yoyoy, nagsunod may Cesar Montano. Ingon na sir, mga kaibigan, Cesar Montano, sa mga kulyala sa tubangan, naglukso-lukso, "Yeah, Cesar! Ano kayo dyan? Mga Cesarians kami dito." Singit-singit yung mga babae. Sus, pag-abot na mong Yoyoy. "O, itong dalawa, wa may naningog. Kilala niya ito. Wag hintingog. Deus kabuk yun. Sano, paulilas, buhol sano." Yoyoy, pre. Pauli lang ko sa buhol, pre. Kuwaik pauli kay Dagko na bawod. Sa may magmusakay kong bawod, barko man. Kung sige, uli ka. Sa pre, asa man ka, pre. Ingko ato ko sa Olongapo. At that time, may gala, ang Olongapo may gala. Puros na Navy nagpuyo diha. Wala pa na pabaa sa Pilipinas. Puros Navy. So ato ko dito. Sa pre, maay kayong kapalaran. Sulati ko, pre, muapas ko. O sige. So niabot ko sa Olongapo may gala. Di pa taong ko singir. Unya, daghang kayo mga mapurdikira dito. Mga Navy, ni puti lang. Naay mga US Navy sa Amerikano, nga barko. Na US Navy sa mga Hapon. US Navy sa mga Chinese. Nagsagol lang to spear. Unya ako may gala kay, gigutom naman ko. Nisudin taong kong restaurant nga gamay. Kung saan mapag-order mga Amerikano na ngaon man. May gani kay, dahil negro nisud. Kung kini mo order gini. Kay 30 minutos na akong hulat. Wa man yun ni Dol Waiter nga tagaan kong mino. May gani nisud ang negro ko. Sundol ako kung say ko. Order ane. Yung negro. "Hey waiter, give me food." Dagan man ang waiter. Kasayon. Dahil pag-order. Di tindog sa ko. "Hey waiter, ako food." Nakasabot man. So ni-order ko suman, i-order ko gulaman, i-order ko bat kinilaw ka ng bat ba? Kamuha na ka ng dagat bitaw, itom. Unsa nang bat, sir? Sa English, sir? Bat? Sana? Unsa in English na, sir? Bat? Value added tax. Sige, value added tax. Nakao na kumigala. Kala 12:30 na. Sus, katong negro, sige magtanaw na ako, kuyawang ko ba? Sige magtanaw ko kaila. Tataw, intindong man siya pag humanyag ka o hamburger. Ingon siya, "Hey man! Ako, baan akong sugod ko. Sakit tuyo, ano negro di mo ko kaila?" Siya, "Hey man! Samot akong kuyaw ba? Kurug-kurug na ko." Pag-usap niya, kaya naman sa kong tapad, nanigawak siya, "Hey man! Tindog ko, unsa man?" Siya, "Hey man, what are you eating, man?" "Kusuman." Siya, "Hey man, what are you drinking, man?" "Gulaman." Murag na suko, "You go to school, man." "Kuha ko kahuman." Kita sa kinilaw nga bat, "Hey man, what's that, man?" "Batman." "Hey man, why did you eat that, man?" "Kay lami, man." Mura sa ka, "Taste good, man." Gusto mo tik, man." Nasuko mo lang siya, "Give me your money, man." Tindo ko, kung ano, man. Nya kay dako may gala. Ako taong gihatag akong pang-snack. Siya, "Okay, man, thank you, man." Lakaw, "Layas naman, okay kwarta, man." So nilakaw tong negro. Ako taong nikamang ko sa eksito, wala man kong pabayad. Paggawas na ko, hindagan ko may gala. Puti na kong dagan. Nagtagbo, may likod sa building. Gutong negro. Siya, "Hey, man! Ingko ikaw na naman." Siya, "Hey, man, give me 5, man." Ingko kwarta na naman. Iya ka nang give me 5, may gala, apir man na, apir. "Okay, man. Okay, man. Kulayas na, man." "Thank you, man. Kung walang ano, man." Gibalikan pa ko, "What did you see, man?" "Kuha, man." Uy! Istorya lang, God. Ay, basi gikapoy na mo. Sulti lang mo, gikapoy mo ha kay. Okay. More songs ang request gapon kaning bibingka o bodbod.
Bibingkag budbod. Okay. Mupili kog pila ka buok nyo, mupili ko nga pila ka buok. Ikaw sano? Kay ato akong kantahon ni gusto na ko akong inspirasyon. Okay. One more. Isa pa diha. Katong mga classmate ni Zero. One of that. Dali. Kani mo apel diri may gala. Kani ako inspirasyon diri. Akong hatagag pinaskuhan nga CD. Tagsa ka CD. Dali sir. Pakpakan natin doa, pakpakan. Kisay ngalan na to, sir? Fernando man. Fernando? Oo. Apelyido? Brunyola. Brunola. Ikaw, sir? Max. Ngani mo ba? Max. Max ka? Sa bagay, Max, ito kayo. Hay ba mo nga kaning Max, mao may pinakasikat nga ngalan? Doon ay Max Factor. Max Fried Chicken. Doon ay Petro Max. Doon ay Climax. So, sikat kayo. So, ka-request mo ko ni, naman na CD. Skuhan ninyo. Pinaskuhan. Okay? Kantahon ako kining gi-request nga bibingka og bodbod. Ako'y kanta. Pero kamo na lang mo supply kay kapoy naman kayok mo. Ikan na lang mo. Inday. Kamo na? Kaya? Inig na ko ana. Inday. Testing ko na ba? 1, 2, go. Inday. Oh, good. Ana ra. Ang kare. Inday. Inday. Ay, hi, Inday. Basta ha? Inday mo na inyo ha? Okay, play. Kaya kani mga macho kay ning akong kuman. Play. Sa iyang unod piting sinawa. Ayaw ako makatawa. Kunit sa kanang imong bibing. Matamikiring ako. Oh, dance! Magtupad kitang taninda. Ako putput inyo bibingka. Dili kita magpinuhalay. Aron di kita maaway. Kung panang nitili masold out. Atong tinda dili mahurot. Ato na lang kilang ako rambusan. Kitang duman na lang at magkaong-kaong. Inday. Ay, buok pa katawan. Inespesyal ang imong bibingka. Malamig. Magtupad kitang paninda. Ako putput inyo bibingka. Dili kita magpinuhalan. Aron di kita mag-away. Kung panang litili masold out. Atong tinda dili mahurot. Atong narang ginit nga kurambusan. Kitang duha na lang magkaon-kaon. Ayaw ako pagkataon. Kung ito siya ka ng imong bibingka. Matamikiring ako. Inday. Ayaw ako pagkataon. Kung ito siya ka ng imong bibingka. Matamikiring ako. Palakpakan na to! Salamat kayo, salamat. And Merry Christmas. Muna yung mga good sport. Okay. Ay. I'd like to, napakoy do. Pila kakanta na bilin, may gala. Kining sunod. Ako na lang Ay. Ay sa, may inom sa Tagmuriatik. Inom sa Tagmuriatik. Okay.